Giila sa PDEA-11 ang nadakpan nga suspect nga si Victor Pormento alias Vic o Tata, 60 anyos, residente sa San Antonio Village, Matina, Davao City, number 1 target list sa pagpayuhot og illegal nga droga. Sa report sa PDEA, gihimo ang joint drug bypass operation kauban ng NBI-11 sa lugar sa suspect ug una kining napalitan og balor 10,000 pesos. Sa gituang shabu, dayon nasignitan pa kini og duha ka dagkong sachet nga naay sulod sa gituang shabu nga tanan-tanan mobalor sa 285,000 pesos. Sa record sa PDEA, tuig 2004 na priso sa Pormento tungod sa illegal nga droga apan nakapiyansa. Tuig 2014 na priso na pod tungod gihapon sa pagpamaligyag illegal nga droga, pero nakagawas na itong tuig 2019 pinaagi sa plea bargaining agreement apan wa matagam ang suspect og mibalik gihapon sa daotang bisyo. Sa sulop Davao del Sur, nasikop sa drug bypass operation ang usa ka driver nga gila sa mga pulis nga si alias Bangas, 31 anyos, residente sa Purok 1, Barangay Kiblagon, sulop Davao del Sur. Nakuhaan og napalitan ng suspect og shabu nga mong kantidad sa 6,000 pesos. Si alias Bangas nabutang sa top 8 high value target sa illegal nga droga sa Rehiyon 11. Ang duha ka mga dinakpan mag-atubang og kasong pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.